Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug mo dulot ngadto sa kitagbuan sa kalag o espiritu, sa mga lutahan o sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga huna-huna o katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Mga Salmo Kapitulo 1 versikulo 1 ngadto sa 6. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan, o musunod sa gibuhat sa mga makasasala, o magkigabin kanila nga wala mo ila sa Dios. Mao iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw o gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo, daplin sa usa ka sapa, ug mamunga sa tingbunga, ug ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Apan dili sama niini ang mga dautan. Sila daw uhot nga mapadpad inig huros sa hangin. Ang mga dautan silutan gayud sa Dios ug dili itipon sa mga matarong. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Salmo Kapitulo 4 versikulo 1. Tubaga ako, O Dios, nga manlalaban ko, inigsangpit ko kanimo. Sa akong kalisdanan mitabang ka kanako, kaluy ako karon, og dunggain taon ang akong pagampo. Salmo Kapitulo 3 versikulo 1 ug 2. O Ginoo, daghan ang nakig-away kanako, daghan ang nakigbatok kanako. May tungod kanako, miingon sila, dili siya tabangan sa Dios. Sa di pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, sama sa nandan, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa kakalag kung na napapay mga sala nga nagpabilin diha. Kay kining maong mga sala, kung dili na ito isugid nga ito sa tubangan sa Diyos nga Amahan, then mahimo lamang kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos. O ang balang Espiritu Santo dili makalihok sa iyang ministeryo sa pagpasabot sa kamatuoran. Busa, ato karong sundon sa masnandan nga atong ginabuhat, kung ikaw magtutuo, hinganli o ilha ang kuna o isugid ka ng mga salang nabuhat nimo ning adlaw ngadto sa tubangan sa Dios. Kay matud pa sa 1 Juan 1:9, kung isugid ang atong mga sala, siya ang Dios kasaligan ug makatarunganon sa iyang saad nga mopasaylo gayud sa tanan ta mga sala o magahinlo sa tanan ta mga kalapasan. Kung galang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kung dili ang imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas. Mga buhat Kapitulo 16 versikulo 31 nagkanayon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw malwas. Karon nag-ambot ta sa hilom. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo.
nining lain o sa mga daw nga imong gipadangat ka na mo nga buhi pa kami nining among lawas kini ti mailhan ilhanan nga ikaw nagalihok pa ang imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Dios nining kaygayunan nga kami makapadayon sa pag buhilo sa among espirituhanong pagtubo ngadto sa among tumo nga maong espirituhanong pagkahamtong ang adiin na kami katakos sa pagkinabuhi. Ubani kami karon pinagis pag tudlo ka namo sa balang Espiritu Santo sa iyang kamatuoran o nga kami makatutok lamang sa imong itudlo ka namo nining adlaw. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga suki na, mga followers, mga igsuon diha ni Kristo. Niyan usab kita. Ini nga itong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Atong ipadayon kadtong atong gibiyaan nga pagtulunan bahin sa creation account in the book of Genesis. Okay? Padayon no nato atong gibiyaan una sa tanan karon ablihi ng imong Biblia diha sa libro ni Nehemiah kapitulo 9. Okay? Diha itong sugod. Nehemiah chapter 9. Ang mga ngan sa excuse me. Let me clear my throat. Ang mga ngans pipila ka mga individuals nga gisgutan dinhi sa libro ni Nehemiah kapitulo 9 versikulo 4 ug 5. Kini sila are presenting the worship of God in a public assembly. Ug sila nagaingon as we break right into the middle of this. Sa taliwag yun ini, dias versikulo 6. Thou, even thou art Lord alone. Thou hast made heaven, the heaven of heavens, with all their host, the earth and all things that are therein, the seas and all that is therein, and thou preservest them all, and the host of heaven worshipeth thee. Now, at the beginning sa versikulo 6 din again, you Lord are alone. You have made the heavens and the heaven of heavens. What's the word for made? Kal, perfect, indicative, second masculine singular of asa, describing the same thing. So, ang unang butang that we have here in the unang butang we have here is the interchangeable nga paggamit bara o asa. And especially, ilabin na diha sa Exodus kapitulo 20, in 6 days, God made the heavens and the earth in 6 24-hour periods. Okay? Day 1, first day, second day, third day, fourth day, fifth day. 144 hours. That's how long Genesis chapter 1 took. Okay? Karon, if these were indirect sequence as they are, therefore, there is no gap. Why kang talis Genesis 1:1 and Genesis 1:2 of millions of years or any other period of time. Now, balik ta dito sa Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 verse 1 says, again, in the beginning God created the heavens and the earth. Verse 2, and the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, at the surface of the deep, and the Spirit of God
was intensely moving upon or hovering over the face of the waters. Karon, ang lantugi, argument sa giingon og gap theory, teorya sa gap, it goes like this. Nga, ang Diyos, wa mubuhat sa kalibutan to be a mess nga kuno dihay pagkaguliyang in its destroyed condition matun pa sa maong theory. But I think we have a rather different perspective dinhi sa balaang kasulatan. Ang anaan na sa Biblia, diya sa Genesis 1:1, the beginning, sinugdanan of a process nga ang Genesis 2:1 na kanayon was completed sa paghinapos na sa ikaunom nga adlaw. You see, ani ang kalibutan. Here is the earth. And the earth is created and it's surrounded, gilibutan kini o giputos og tubig. It is encased in water. Gaingon kini og it is completely immersed in water. Kompleto kini pagkalusbog sa tubig. Ug wa lamang kay ang kalibutan immersed in water. Ug ang first heavens is around the atmosphere sa kahanginan, palibot sa kalibutan, ibabaw sa tubig, up to about 50,000 feet. 50,000 ang giladmon. O, the other thing is, nga di na hingpit nga kangiob, total darkness, why kalamdag at the time sa original nga kabuhatan dinhi sa Genesis 1:1. That's the condition. Mao tay kahimtang sa original nga creation. Karon, atong idugtong dinhi ang duha ka butang alang kanimo. To look at Genesis 1:5, nagaingon kini og God called the light day, and the darkness He called night. And the evening and the morning were the first day. It literally says one day. Sa Hebrewanon, nag-ingon kini og Yom Ikad. Kining ikad, the numeric cardinal adjective. O kining Yom Ikad, nagkahulugan sa in English og one. It does not mean first. Kini usa ka cardinal adjective, which means one. One day, ug ang one day means 1 24-hour period. Ug ang buti pa sabot niini alang sa atong kasayuran is everything that happens between Genesis 1:1 and Genesis 1:5, as we have the verse differentiation, pagkalahi sa bersikulo. Ang tanan nga nagakitabo sod ning tungora happened in that first 24 hours. Apil na niya na ang creation of the heavens and the earth in the condition of which they were originally created. Unya, Diyas Kapitulo 1, versikulo 8, ang Diyos mitawag sa kahanginan nga kalangitan. Ug ang evening and the morning, mao'ing kaduhang adlaw. This is again the word Yom. Ang noun nga Yom. Maurang pulong ang gigamit throughout this passage. Ug ning tungora, it's modified sa usa ka adjective, Sheni. Sheni is H-E-N long I, Sheni. Ug kini usa ka numeric adjective as also sa Hebrewanon. Apan di kini usa ka cardinal numeric adjective. It's rather an ordinal numeric adjective. Abigod nimo, ang mga cardinal numbers mo kini mosunod 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and so on. Sa laing bahin, ang mga ordinal numbers mao ang first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, etc. Ug mo kini ang mga kalihukan o events nga nagpangitabo diya sa Genesis 1 verses 6 through 8, the second day. Okay? Karon, kung mo kini kaduhang adlaw, I wonder which day is the first day.
Ang tubang mo ka ng anas, Genesis 1:1 through 5. And everything that took place on the second day is described dias versikulo 1 ngadto sa 8. Just as everything took place sa unang adlaw as described diha sa verses 1 through 5. Everything. So that Genesis 1:1, ang kabuhatan sa mga kalangitan ug sa yuta. And what follows there sa Genesis 1:2 nga nagkanayon pag-usab og the earth was without form and void and darkness upon the face of the deep, kini nahitabo sa on the first day. Okay? Why divine judgment o justong paghukom ang nalambigit dinhi, but rather when the earth was created, gibuhat kadto nga giputo sa tubig, encased in water, o sa tumang kangit-ngit, total darkness. Why kalamdag? Why kayag nitong tungura sa original nga kabuhatan? So that as Genesis 2:1 says, at the end of the sixth day, the process nga gisugdan sa Dios diya sa Genesis 1:1 na kumplito. It was started dito sa Genesis 1:1. It was completed in Genesis 1:31. It's a process. Ang tanan wa buhata in a moment of time. Though mahimo ra gud untag buhaton to sa Dios sa ingon, Dios gud siya. Ug nahitabo pa untag kadto nga si Adan mangutana ni Iba or si Iba ba mangutana ng Adan og gaunsa ka man gahapon. I don't know. Unsa man day gahapon? Di ko kay numdum gahapon. What did you do yesterday? It's funny, wa pud ko'y may numduman. Now, diha sa Genesis 1:13, the morning and the evening were the third day. Og this is the adjective, shilishi. Shilishi. Again, the word yom, a noun, is used. Gigamit dinhi. Shilishi. S-H-E-L long I, S-H, long I. Shilishi. Ang shilishi, third, that means verses 9 through 13. And diyas versikulo 19, anatay ikaupat, fourth day, ikaupat nga adlaw, Rabi'i. Now, Rabi'i is the fourth day. Rabi'i, R-A-B, long I, Rabi'i, fourth day. Okay? Ikaupat nga adlaw. And so on the fifth day, and on the sixth. Busa. What we have here, ang paagi nga gipaymutang nila dinhi, the way this is set up, and it is a chronology that is established. Kini atong makita sa ingon ini. Verse 5, that's one day. In Genesis 1, that's one 24-hour period. There is a second day. There's a third day. Here is the fourth day. Here is the fifth day. Here is the sixth day. Here is the seventh day. Ang netabo sa kapitong adlaw, seventh day, mao ang unsa. Unsa man? Rest day, adlaw sa pagpahulay. Genesis 2:1 to verse 3, here is where rest occurs, where God stops working. Okay? First 6 days, diha may tabo ang kabuhatan, creation. It's a process, usa ka proseso kadto. Gisugdan dito si Genesis 1:1 ug nauman diha sa Genesis 1:31. Okay? Karon, ang one day naghulugan og this first day. It's one day here at the 24-hour period, and the same thing is true on the second day. 24 oras usab. The third day is a 24-hour period as well. The fourth day is a 24-hour period as well. The fourth day is a 24-hour period. The fifth day is a 24-hour period. And the sixth day is a 24-hour period.
ug naay mabaylo-baylo nga relasyon, interchangeable relationship dinhi tali sa cardinal adjective 1 ug sa mga ordinal adjective 2nd, 3rd, 4th, 5th, and 6th. Ang hinungdan nga nga ang Dios diya sa Genesis 1:5, God the Holy Spirit had Moses write one day. It is because it's saying, kining unang mga kalihukan gikan sa gabi hangtod sa pagkabuntag, covering a 24-hour period. That's one day. That's one 24-hour period, and it's the same length of day. Second day, the third day, the fourth day, the fifth day, the sixth day. They are all 24-hour periods. Ug busa, as they are here delineated sa nagkalain mga bersikulo, a sequence of verses sa tibuok nga kapitulo, ang tanan kanila are 24-hour periods. But different things happen meaning 24-hour periods. This is one day, that is one day, this is one day, this is one day, that is one day. Now, kung ang mga bersikulo 6 ngadto sa 8 is the second day, and 9 through 13 is the third day, and so on through the chapter, then I wonder what day is the first day. Yes, that's the first day, but wa man na ipaklarog maayo. It's not stated that way. Wa ka na ipatik that way because He wants us to let us know it's a 24-hour period. Suma sa naandan tang pag-designate sa atong pagikaron. So, ang tanan, therefore, nga nagakahitabo sa Genesis 1:1 ngadto sa verses 5 took place in the first 24-hour period. Gusto? Karon, aron sa pagpakita kanimo sa sunod nga lakang on progression of significance of this, verse 2 says, "And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And then the Spirit of God was intensely hovering upon the face of the water." Now, din una kita mohunong ato ni padayon ugma. Okay? So, ayog sipyat sa pagsunod ni adlaw-adlaw kay kini. This is a series nga pagtuon sa maong title nga creation account in the book of Genesis. Magampo ta. Amahan na mong siya nga mong ipahimuslan ni adlaw na kini madugang sa among napundo na nga mga doktrina nga niya sa among kardiya in the frontal lobe of the mentality of our soul. Salamat sa imong grasya ni nga among gipahimuslan ni adlaw. Bani kami sa among pagbubuwag, iligay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi ugma aron kami makapadayon gayud sa among tahas at lumanon sa pagpakaon sa among tagsa kakalag, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.